Time to lunch na pod. Nga unta ninyo, friendship. Yan na si Flor. Nag-prepare na sa iyang sudan. Para i-share sa tanan. Hi, friendship. Kumusta? Inanikit ka dagko kapag Sa shop kay ginigpis manggod nila mo. Noon, ang tahimik ng day ngayon kasi close ang Sunbells kay diop ang mga tao kay nag-outing pa sila dito banla ni Ma'am and Sir. Outing sila o camera diri nabilin. Yan si Rinan. Nagtrabaho siya diri sa Alcuba sa mga room sa girls. Ang bait niya. Yan o. Kuan siya Alcuba. Yan, nanasay fogs. Maabotay na ang aso sa fogs. Coming na. Paano dito? Coming na ang aso sa fogs. Yan. Minaw kay diri gapita. Tara ang fogs oh. No, nag-anam-anam na siya abot diri. Diyan, camera diri nabilin si floor, si first floor and second floor. Kasi pareha sila duha pangalan nga floor. And me and Rinan. Nga maintenance diri sa ground, maintenance sa ground or panday sa unsa lang mo na yung trabaho ni Rinan diri. Duha sila Junard, kaso lang si Junard is nag-day off. So wala si Junard karon. Muning area sa Sunbells. Wala ka naglisod, ikaw ra isa. Naglisod ka rin no, ikaw ra man isa. Loy kay naglisod gid siya. Wala siya kauban. Nag-inusara ra siya magpananing Alcuba. Pagihan kay ni siya nga bata. Libot-libot sa ta diri. Libot-libot sa ta diri. Para ang Sunbells Coffee Shop. Sulod sa daw ta diri be, kung makasulod ba ta. Ay mo lagi saradaan day ni ay open siya. Diri mi nag Christmas party atong diyan ang fogs, coming na ang fogs. Nindot yun yung pine tree oy. Bragsag nata di sa gawas nasod makita taning pine tree. Diri mi nag Christmas party sa taas. Kini pwede diri mag-abang for cater. Ayan. Luag kay diri Yan luag kaayo. Pwede mag-abang diri para sa cater. Kani ang function hall. Luag kay diri sa taas. Yan, makita gyud ang tibok area nga nako diri sa taas. Mana ang couples nga mag-check-in
sa Santa Villa na siyang management. Lahi sa tong dito sa Sunbells nga management. Yan, 3 rooms. Yan ang dalan, klaro kay diri dapita. Una diha nga dalan paingon sa The Grove. Yan. Diba? Malantaw-lantaw nindot kay peaceful kay diri dapita. Wala sa stress. Yan, nangagi na silang service. Manaog na ta. Sapa-sapa. Ay, sapa-sapa po diha. Mag-ulan na. Ulan na siya. Naog na ta. Manatag tuyok diri. Manaog na kita. Slow down. Kinata sa second floor. Ng kitchen area, CR, comfort room. Nindot kayong design. Yan. Money ang exit. Ayan sa couples room. Hello, good afternoon. Have a good day, friendship. Nice, Yan. God bless us. Love you all. Bye. Take care, everyone. Happy New Year. Good vibes sa 2025. Thank you, Lord. Happy always.